Dugayan ni William, asam to mata ato, wagi klaro kasama. Namulan! Dugayan ni mo, ganihar ko ginulat ba? Asa man ta mo adto di ay? Muadto ta dito ka Mang Paploy. Mang Paploy, mo tong manambalay? Kay nagpromo siya karon. Nga namday, nasakit ka? Sakit si mong mata. Nagpasakit-sakit ta para makwarta ta. Ha? Say pasabot nimo. Pagkabulok kinimataan niyo. Nagpromo siya ba? Kung mapaayo ta niya, kita'y mo hatag sig 1,000. Pero di ta niya mapaayo, siya'y mo hatag sa tuwag 2,000. Ano na damulag? Magkwarta-kwarta ta na ba? Mau gani no, basta ayaw lang gipasakop, di para kwarta-kwarta ta. Ako pa dilig na masakpan kahaw na kumuakting. Tara na. Mao din ang tinadan ninyo kung abin ko nyo agdaha. Gumugok yung pansitaw, gumugok yung pansitaw, gumugok yung pansitaw, gumugok yung pansitaw, gumugok yung Mang Paploy, Mang Paploy. Hala, yung tirada ng mga buang ko. Uy, Dong William, unsay ato Kanang Mang Paploy, kanang magpatambal unta mi nimo ba? sakto kay nag-promo ko. Kanang Mang Paploy, unsa pa nang klaseng na promo mo ha? Kini akong promo. Ug maayo ta mo, kamo mo hatag og 1,000. Pero kung di kita mo maayo, ako'y mo hatag og 2,000 sa inyo. Legit ka na. Wag gisaling ng tibaga ko. Kita gani, magba ka. Ka nagkwarta damulag tama gito ingon nimo damulag. Anak bitaw ko. Ako na. Sige na, kisa may mauna sa inyo. Ako na Mang Paploy. Ay, unsa man di sakit nimo Dong William? Kanang nawala kong panglasa Mang Paploy ba? Hala, may panglasa, makagabae. Wala kay panglasa. Kadali lang ha. Dara imnan eh. Imnon eh? Siya man eh? Gas? Ayaw na ka. Bayad eh. Na, tuwara, sakpan. Yati, kabayad yung kuda. Ginabayad na. Ambi na namin kay magamit pa na ko niya. Dara Mang Paploy. Easy money. Kaning isa, ang sapoy sakit ane. Kini siya Mang Paploy. Ang sakit niya, di man kadungog. Pabungol-bungol, punis damulag ko. Di ka dungog. Murag dali-dali rani, pero kailangan ba na ko gunitan ang tintin ane? Uy, kaysa Mang Paploy, basi nakilaing paraan dara. Ayaw na ka. Kay kadungog naman ka. Bayad na. Ayaw naman ka. Dali aras kwarta eh. Tuwara, sila lang yung kwartahan. Patay juga aniyam ba? Sugo rabi ako ni mama magpalit bugas. Yati po ka, gisugo po ko sa papa, bayad na to sa utang daw. Sige lang yam. Bawi rata. Balik dari ugma. Bantay ka. Libak ay mong duwa, ako'y diskartehan ni be. Dali na kayong kwartahan ni. Ayun tag, mga customer pa ko ron oy. Nakabismil ako. Mang Paploy, Oy, bantoy. kanang Mang Paploy, magpatambalon ta ko sa imuha ba? May problema. Unsa di sakit nimo? Kanang, na-amnesia mo Mang Paploy. Nakalimot ko sa mga palibot ba? Kanang, kinsa gani ka? Na-amnesia gaday ka. Kadali lang, dali ra ni. Imna ni Uy, di ko mo naman ni Mang Paploy ay. Mao man nang ipainom naman ako kay William ganiya. What? Gas man ni. Nakahinumdum na ka. Ayaw na ka. Yatis, tama day no. Bayad na. Ayaw naman ka. Easy, 3 mil. Yatis na isan, break ko.